Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Handusanan sa usa kainahan nga nagyawyaw mga kandusanan gikan pa kini sa Amerika mga kandusanan nagyawyaw mga kandusanan tungod sa kaguran nga wala giuli sa iyang mga anak. Unsa man? Manglihok mo dili. Suko na katong silingan ninyong trabaho. Dugay ra tong Semana Santa, wa gid mo kaulian ng kaguran. Nahadlok na ba ko? Kay naibalo na ka na tong silingan gihuraman ninyo og kaguran. Nga dali na siya magpabarangay. Unsa man manglihok mo dili. Mabarangay lang ko. Among-among na iyong trabaho nga dili mo kabalo mauli ang kaguran. Mayo na po na sila nga wa sila kahatagi og mga unsa atong gipangluto. Wa patilawa. Ya wa mo kauli ang kaguran. Nakauli naman lang ko gikag Amerika wa agapon mo ka uli ang kaguran. Unsa inyong gusto? Nga moabot kita sa punto nga maadto tag barangay. Hinungdan na ang kaguran, dili mo makauli. Mao na hinungdan nga maabot tag barangay. Dili kabalo na baya mo. Kabalo na mo kung unsa. Nga kanang bayhanan na grabe na sa kakuan og barangay. Hilig kay magpabarangay. Laki mahibalo na siya nga na ating kwarta, magpabarangay dayo na. Pila naman lang ani katuig nga, wa mo kaulian ng kaguran. Naabta na lang karon nga Semana Santa. Wa mo kaulian ng kaguran. Hey, ko maglabad akong kalabira sa inyo ha. Mabarangay lang ko. Nga, ambot lang ninyo. Ipagsuot mog sako. Naibalo ba mo anang kaguran? Pag Semana Santa na gani, busy kayo ng kaguran. Nang hiram ra gani mo sa silingan, iuli na yun ninyo. Kaya naibalo naman na tong silingan nga, kadaliw ka na ipabarangay. Sa naman taon mo, manglihok mo dili. Kapoy na bayak ko ninyo sige sugo sa inyo ng kaguran nga iuli. Wa gid mo kauli ang kaguran. Sa man taon uy. Kalisod ba anang sa kaguran di makauli anang kaguran? Usa man ako sa kabayot diha. Nasira na TikTok. Mura magdaka-income man ang TikTok. Wa ba ka-income? Sa sunod gani kung manghiram mo og kaguran sa yung silingan, ayaw na ninyo paglangan-langan na iuli dayon. Nagpitok-pitok ra inyong mga kalimutaw. Di gani mo kabalo ana maghuna-huna kung unsay ang inyong buhaton. Ultimong galing ng kaldero. Itong naaging tuig ra. Way hinis. Inyong gilandangan. Kung sa may na hitaburon, gibok-bok ng kaldero. Kakapoy ba ninyo oy? Unsa man taon mo? Tanggihokpod mo. Nakaabot mo lang ko gikag Amerika. Wa mo ka. Liho kaning iyong gipangbuhat diri sa balay. O ko bis bulakaw ko. Di kalakaw. Kay mora ni hinungdan sig bagot-bot aning mga katawhan diri sa balay nga walay mga trabaho gibuhat. Paglihok po din taon mo kay
Kay balubaya mo, inyo ni kaugali ko pang uluron mo. Anang kaguran iuli. Kay mo abot ang panahon na matingalan tag padala tag sungon aning balay. Gumika na ng kagura duwa ninyo mahiuli. Makasaka na tag barangay. Sa naman tahon mo, uy, ginoo ko. Bisa alingasa pa karon nga panahon dapat unta na mga ligo tag suba kay gabi kalingasa. Misabot kalingasa kay puro mo pasaway aning atong kaugalingon. Kakapoy ba ninyo, uy, ginoo ko? Usa ba kada junior? Lihok pod. Sige ra kag TikTok, way nabuhat. Kapoy na ba ako ning kahimtangan ni ginoo ko. Ambot yung mga kung aning balay way mga kapuslanan, way nabuhat. Sino ba, uy? Ginoo ko. Gusto na ko magpagwapa. Di mapagwapa kay gumi ka na ning ka-stress. Na-stress aning kaguran, na-stress aning mga kaldero nga hinison. Gabi na kayo. Sobra na. Di na mabang-bang aning mga lihokod aning... Ginoo ko, galingasahan ako. Galingasahan ako aning kahimtang ginoo ko. Magad init naman lang. Dyan mo, way nang lihok ng mga jatot. Asa na kaning mga jatot, aning kanimalay nga ginabuhat. Noo ko. Mayraman mo mandawat og unsa ipadahan ako. Mayram mo maglipay-lipay pero pag-abot din sa atong kaugali mo pag uli din ako ang kaguran na apa. Mapanhi uli. Mayo din na ninyong gibuhat. Nahibalo pa lang ko. Di na lang gid unta na kumuli dito nang takong Amerika. Ano ko? Alingasahan ko. Gabi. Sobra ka init din sa Pilipinas. May pag-buwa ko ni uli. Kung mura hinungdan ng kaguran, mabarangay ko. Kakapoy ba ning mga tao aning balay, uy? Mura mga PWD. Makabalo mang lihok. Muna kabalo maghuna-huna ko unsa. Grabe ba yan ako ditong pamasura dito sa Amerika. Ron lang yung makadala diri. Mabuang na kong pangita ang makakita kong kaguran dito para natin kagaling kaguran. Yantod karon wa pa na uli din yung kaguran sa itong silingan. Naman tahon mo, uy. Panghuna-huna sad mo ug maayo. Pagplano mo ug maayo. Kay waay nada ng mga tao may plano. Sa'yo makuhaan ng ko, ambot lang di na nato istoryahon ang pangagahit sa mga kalabira sa mga jatot. Kining tissue gaya diri atong naging tuig ra ni wala hurot. Dapat gihurot na kami expired ba yan ni? Nadagan ba yung mga kulang di sa atong kaugalingon, oy? Waagi mo nalihok, bisag isa. Itong sao na lang taon mo. Kung maayo pa mo mga plano sa iyong mga kinabuhi, dapat nakaplano na mo. Ano sa naman taon mo, oy? Naglilurat ra ng iyong mga kalimutaw. Galingasahan man lang ko, eh. Kahit nangagahik sa inyong mga kalabira. Sabi na ko, makalarga ko Amerika pag ulit ako, mga maayo na mo. Magyapon yung mga tapulan, magyapon mong dagko. Balik lang kong Amerika pag ulit ako, doon akong silingan mo puyo. Di, nako diri ah. Hayway nada. Nada ni mga tao diri nga.
Sabi na ko kaguli na ako diri mahimo na kong sosyal. Why social mahitabo? Kaya mo gani ang kaguran, wa mauli. Kapoy na lang ko aning himtanga oy. Noo ko. Ambot lang. Makabalik lang jud kog kuan. Makabalik lang kog Amerika. Mahumuta kay Ginoo. Manimaho tag stress ani. Isod manimaho tag stress. Di ba lalim? Naon tani atong naong kay basig naunsa na ni nahiwi na ning eyebrow. Blooming paghihapon gamay na lang. Gumikan sa kuan na stress. Gumikan sa kaguran. Kaya kung maayo pa unta, magplano. Nahadlok lang ko, adi nga panahon kay basig maabot ag barangay. Niya ako ang gikahadlukan sa akong kagalingon.